Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style. Yo, good afternoon mga master. So, nanami karon diri sa spot, diri mi mag-overnight tapos naka-set up na pud mi. So, mo na among setup karon, among tent, tapos na kubo, na nagduyan, tapos si Master R nag-prepare na pud sa lutoon. Si Master Janrel, shout out, nag-ready na pud sa yang setup. Shout out paring pilot daw. Master Raniel, Shout out ka, Maui Eddie Cruz. good afternoon. So, ang duha na mo kauban si Master Rice o si Master Ralph. Dito ni cast na. Okay, so taod-taod. Mo ready na pud mi. So mo ni among spot dire. Okay, unta makakuha mi. Lot. Shout out Francis Arnold Flores. Borgie. Wala gyud pasugtan, hadlok sa asawa. Unsa giluto nimo, Master Kulot? So magluto mi karon og kanang pork adobo na gisagulan na mo karne sa baboy. Pork adobo. Gisagulan ka ni sa baboy. Kausa naman sa tubig dagat kag seafoods na. Yo, good evening mga master. So first night na mo diri sa spot. Overnight na pod mi diri tapos ugma magsayaw mi. Labyog na pod tapos paghapon uli. So nakakuha mi ganina pero dili kayo ingato kadaghan. So manamig panihapon. So mo ni amo ang setup karon diri. Switch na ang camera mga master ha. So mo ni among setup karon. Si Master Arpanya from Tarragona, siya nag-asikaso sa among pampatulog. Tapos si Master Ralph, natulog pero nagkatawa. Master Raniel, relax kendo yan. Yan ang kuano sudyum dala. Rice, mahal kay mamaligag sigarilyo, 20 ang isa. So, screen tayo isa. So, mo na mo ang setup. Na tent isa dire, tapos na ay firefly na suga. Tura na, kurug magani oh. Naparay may isa ka kauban wala. Awit na limuntan. Si Janrel, tura nag night fishing, nagluminos. Wala, duha na lagi nakabuhok lagi. So na dito. May mga strike pero unhook. Okay. So good night mga master. Ugma na pod. Good morning. Yo, good morning mga master. So day 2 na mo karon dire. So last day tapos among spot padong dito. So namahaw ng tanan. Sila good morning master. Padong mi dito sa Bituon. Panggaman sa Bituon sa Kalawakan. Tama ako kami karon. Ano yung palibot?
Yo, what's up? Good afternoon. Medyo ang pangit ko na. So, ano no, manami og paniod to no. Relax na si Master Ralph, si Master Reniel. So cut off na mi kay alas 12:30 na, taod-taod. Pase na po mi pero ang duwa na ako kauban na po dito sa dagat. Si Janrel o si Arpanya. So Master, bye. So mo ni among mga kuha no, among kuha. So mo ni among kuha hapit mapuno ang isa ka ice box na dako. Pero gitapok na namo tanan ng among kuha. Estimated ani mga 8 kilos ni tanan. 8 kilos. So lagi din nakuha ag mga video ang paggiun sa pagland ni kay wala na lubat ang amo nalubat ang GoPro. Okay. Thank you.